programang ito ay walang kwenta. Manood at mag-enjoy. Musta ka kung makita forever ba? Hindi ko malamig kong tutoy. Mapagay po kita. Masih ka mga year? Oo, kining wish. Ikaw sa wish ko lang. Sakto. Ano mo na niluto? Yung mga patibugas. Wala pa yung forever. Ay, kapoy. Uyag, tunga. Ani pa ay. Maayo raman ka. Pagpadong o kubo. Tasa ka! Asa man tamang hinaw na nga may agas? Oh, simple ana. Uy, hinunaway at balik manimaho. What? Aw, good. Sige. Nindot sa view. Mas nindot sa itong naibugas. Kayang papa, uy. Ito na kong suso. Dako, gamay akong suso. Gigot naman siya. Ang sopa. Ang taka mo gawas ang mga batan-on, uy. Para mabusog sa ko. Kaya papa, uy. Anyata! Hey, what happened? Inita. Uy, pre, what ako, pre? Nabugtong ka din na, ano? Naunsa di ka? Pagdali di ka, kay init na kayo. Isugo pa kong mama. Naputo lagi yung kadina. Dali, ragodo. Tabangi ko, Aryo. Pasagay ko na, kay init kayo. Dana ta? Sige, tanata. Ginagawa mo. Yay. Ganun, pre. Na-chicks oh? Murag karon pa ko kita na niya ba? Atong niyaging adlaw, wala pa man siya. Asa ko, pre? Dro! Oo. Ay, padungo na to, ta. Atong ta. Ay, Mika! Hi, Miga. Wala mga pogi. Isado pogi kan mga pogi. Gikan midagat, Miga, ga gym. Ay, sa pre, ako yung nagauna na pre. Ay, sa ligi, kay... Ako rin diskarte, kay ako ka mao mo diskarte. Hindi, ako yung nagauna na kita. Ako lagi una, pre. Hindi lagi pre, ako lagi una. Ako lagi. Hindi, ako lagi. Ako ra piling yung kinsay mo na ente na ako. Sige, mamili na ko. Ikaw ka naman lang binigyo. Ikaw ko na una. Lain na, pwede mo miga, oy. Di mangunmurag binigno. Alden, ano? Sure, oy. Pantugra. Ikaw mo ra bitaw pagnaw ka. Ni Aldi. Hoy, ikaw na po si Bonifacio. Miga, unsa na nga ni mo Miga? Ako, mga tana mo sa pangayaka. Lexila. Sana all. Ikaw di ay. Nico, ano di panganin mo? Bonifacio. Di yung Miga. Ako si Tunoy, na mahal ka. Diha, ikaw di si Tonoy. Ako po si Tonoy. Tonoy na magmamahal sa iya. You serious? Di bitaw, Miga. Iksoon bitaw, mi. Siya si Titan. Ako si Jel. Batay ko pa ni Miga, oy. Na-love at first sight yung minimo. Ito Miga, oy. Si Lops. Oh, dili ka nang na-love at first sight, minimo ba? Good.
igat-igat mo do. Basta ba mo tundo mo na may swake. Pare Bitaw, unsa bitatuyin mo nako? Uy, Miga, okay na lagi mo kigamigo nimo. Okay ra oy. Basta di sa ko maguyab-uyab karon kay masuko po si papa niya. Imo puta ipalit bugas kamo duha. Okay ra. Disidido mo nako. Oh, okay ra Miga oy kay among buhaton ang tanan para lang kabuhi nimo manaw miswaki og tuyom ug amahong. Dito Miga. Ew! I don't like that food. Swaki at nyum. Anahaw. I like fried chicken, langanesa, and hamburger. Aw, arte di ka Miga. Anong aga magkatuon na na? Gutom mo kaya na. Kapoy ni si Tagay na yun. May kwarta si Tagay. Kaya sa Manting Diyos eh. Makuyawa man yung nununan eh. Makahubrog din hindi ay. Pagka binuang yun. Hoy! Kaunsa mana? Kaunsa mana? Ay, kapapait-bayot sa mga naman na ka. Ay. Kisam to sila? Ha? Uyab ni mo to? Ngay buyam na ikaroon na niya ako kibawa. Kamu Ay, na kaya kumuyab. gamay pa yung muwa, buyam na ka. Ito na lang may kuha. What? Gusto niya mo pilang para gabi. Karon, yan mo na. Ah, pag lumaw to, gutom na kayo, pagdali. Gutom na kayo. Ikaw nga ta, gutom ka na yan. Kita mo ko rin ka. Mabugubog. Yung bugas ba? Tama na. Tesa. Mabugubog. Oh, kuno ko to. What's up, mga tipak? Ginagawa mo. What's up mga tipak? Sorry kay kamera duha. Sinsya jud kay trabaho guban ba. O pa-shoutout si Daisame Pilota og si Jericho Mark. Og shoutout ko ni si Yudes Umbusa Daguplo og si akong agaw nga si Christian Dalauta og si Danberg Silicious. Og mao to. Og please ayaw mo kalimot follow sa among Facebook page. Og ayaw po mo kalimot subscribe sa among channel. Maura to. God bless. God bless mga tipak.